maluluyon siya, apan matarong usab siya. Sa hustisya, nanginahanglan nga ang sala, bayran gyud. Sa dakong bili alang sa iyang kaugalingon, gibayran niya ang maong bili. Ang basahon sa Isaias, Kapitulo 53, versikulo 5, nag-ingon, apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasaypanan. Ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya ug tungod sa iyang mga labod, kita nangayo. Gibayran niya ang maong bili. Gawas sa dugo nga nagtabon sa atong mga sala, nagbarog kita nga sad-an atubangan sa Dios. Nga sa Roma Kapitulo 1, versikulo 20 atong mabasa nga nag-ingon, sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang gibuhat sa Dios. Ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom, nga walay katapusan, o ang iyang pagka-Dios. Busa wala na'y ikapang ngatarungan kung ikapangulipas. Kini mga butang sa kalibutan nga makita nimo, nagpakita na sa dili makita nga Dios. Busa kanang mga tao nga di mo tuog Dios, mga buang na. Tingali masuko mo nako, no? Pero di mo angay masuko nako kay ang Biblia man ni gasulti na nga nagaingon, ang buang ingon walay Dios. Sa to pamingon kag walay Dios, buang ka. Di man mahimo nga kanang mga butang makita nato ron way magbubuhat. Naa na nitungha na tungod kay dunay magbubuhat. Maingon ra gud ani atong mga butang gud, kini bisti na to. Usa man ta? Di ta mutuan na nga bisti na. Sapatos, di ka mutuan na nga sapatos na. Mga binuhat na. O mausag kini ang Dios, nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa kadagatan ug sa kabukiran. O matag usa kanato sa gusto ug sa dili, matubang nata sa maong magbubuhat aron maghatag tag husay kung hiunsa nato pagkinabuhi ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Apan salamat sa Ginoo, doon na pa'y panahon alang kanimo higala. Kung wa pa ka makasiguro sa imong kaugalingon, asa ka paingon, masiguro nimo kini pinagi sa pagtugyan sa imong kinabuhi diha kang Ginoong Hesukristo nga mao ang Ginoo ug manluluwas. Nagingon ang kasulatan, sa daghan sa nagadawat kaniya kang Hesus, kanila sa tupa, kanimo, naghatag siya katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Sa to pa, inigdawat na to kang Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, sa atong magkasing-kasing, nahimo tang usa sa mga anak sa Dios. Pagkanindot na anak sa Dios, kanang mahimo kag anak sa usa ka langdong tao, na ginang di kalikayang pagbati sa garbo. Pati kag garbo nga anak ka sa usa ka halangdon nga ginikanan. Sa usa ka sapian may kahimtang nga ginikanan. Og salamat sa Dios nga kita sab nga mahimong mataw pag-usab ang atong magbubuhat, ang atong magbalantay mao si Ginoong Hesukristo. Busa salamat sa Ginoo nga ang atong kinabuhi naas kamot sa Dios. Mahimog asa ta paingon, sa gihapon ang Dios nag-uban kanato. Kay nag-ingon man siya nga, ako magauban kaninyo. Ubanan ta niya.
sa mga dapit nga butang sa kapiligroso atong kinabuhi, naa siya mag-uban ka nato. Tungod kay siya may pagtagad ka nato. Mao na nga importante kayo nga doon na tayo relasyon sa Dios. Daghang mga tao ang nagproblema sa ilang kaugalingon kay naa nilang tinguha sa pagpahimot sa Dios. Nga malipay ba ang Dios ilang kinabuhi? Pero ila maguning gibuhat sa ilang kaugalingong kusog, sa ilang kaugalingong paningkamot, o ang kasagaran nato ni mapakyas. Busa, salamat sa Ginoo. Kung tugutan nato siya nga mo'y Ginoo sa atong kinabuhi, tabangan taniya. Aron nato malahutay ang Kristohanong kinabuhi. Kay kung pasagdan taniya, maway tabang, mapakyas raman ta. Nag-ingon siya diya siyang pulong, gawas ka nako, wala ka mo'y mahimo. Kung magkinabuhi ka, nga way labot ang Dios, niya naabitaw ng tinguha nimo nga magtinarong na ko, magbinuotan na ko. Mayo ka na nga mga tinguha. Pero kung way labot ang Dios, mapakyas lang gihapon ka. Busa, salamat sa Ginoo nga pinagi siyang tabang sa muduol kita kaniya, sa mga lagad kita sa Dios, kinahanglan ang atong maayong relasyon sa Dios. Kinis Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios mas labi pang dako kaysa kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sang pita siya karon. Our town, our radio, radyo natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo.